kanang pagdumot bitaw kung ato yun na siyang pakadak-an sa atong kinabuhi nga di na to ialaw nga mawala na sa atong kinabuhi through praying, medyo maghatag yun na siya og dako kayong kadaot sa atong kinabuhi, especially sa atong kalag. Igsuon ang pagdumot dili welcome gyud sa gingharian sa Dios. Mahimo ng babag nga dili ta makasulod sa iyang gingharian. Tinuod jud nang pag wala tay Ginoo, lisod kaayo ang pagpasaylo. Pero kung nasad kay Ginoo, gaan nimo magpasaylo. Oo, masakitan jud ta kay dili man pud ta robot no, naate kasing-kasing naatay pagbati nga masakitan ta. Pero lahi ang pagbati kung nay Ginoo kay naa man kay konsensya. Masuko ka pero mulurang ra na. Lahi gid atong walay Ginoo kay dili ka mobati og konsensya. Bali garbo gyud ang imong pairalon. Mao nang ang atong kinabuhi nindot ra gyud nga nay Ginoo. Isuon hagit ninako nimo kung ikaw nga tawo mangandoy kag kaluwasan or mangandoy tag langit. Ato yung paningkamutan. Dili sapat nga doon natay pagtuo, enough na. Nakasimba na ko, tigsimba ko, enough na. Kay walay silbi man kung dili po nato puy-an i-apply sa atong kinabuhi. Kinahanglan ang mga biblikal nga mga pagtulunan, mga pulong, kinahanglan i-apply sa atong kinabuhi. No? Kay mahimo mang patay ang atong pagtuo kung walay buhat. Munang, kanang pagdumot, dili na siya maayo. Kung nasakitan ka man karon, ay no nga, dili sad na siya sili nga, inigpisa ni mo halang dayon. Proseso gid na siya. Pero mahimo ni maigsuon kung magampok ka. Kay ano ako ning gi-push nga kinahanglan ayaw mo pagdumot. Kay sinati man gyud nako. Tinuod man gyud ay nang lahi ra gyud ay nga kung nanay Ginoo sa imong kinabuhi, gipuy-an na nimo ang iyang mga pagtulunan. Mubati jud ka konsensya. Then through your prayer, burag ano siya, medyo marilib, no? Burag bitag mausab ang atong pagbati sa Ginoo. Kana kung I mean usbon sa Ginoo atong pagbati. Kana kung ikaw nga tawo gusto og nangandoy sad ka, kay mutabang ra yun ang Ginoo kung kita willing sad. Then kanang magdumot ta, mahimo siyang babag nga dili happy, dili malinawon ta, dayon sige tang burag gisapot, no? Kana ra bang tawo na ipagdumot sa isig ka tawo, juteng angat sa iyang isig ka tawo, naging makita niya nga medyo lamang na gamay tong iyang gidumtan kaysa niya, kaya ra ba na siya mag gamag mga istorya nga dili 100% ang tanan tinuod. Pagbutang-butang lang yun kay nalagot o wala siya kauyon ana. Muna igsuon kung ikaw nga tawo karon, kung kanang pagdumot na kanunay sa imong kasing-kasing, paningkamuti makuha nimo na pinaagi sa hugot nga pagampo. God bless.